Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Geraldine, 16 years old, single, estudyante. Itago na lang sa dang akong address. Punto medikal o emosyonal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Hapit manggod ko ma-rape sa 12 anyos pa ko. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Di kaya ko gikuha ni Lola, oy. Nanlabang na nga ako mga classmates, uban sa ilang mama. Ay, nulabang na lang sad ko. Hain ang akong apo! Lola! Ginoo ko, sa may naitabo ni mo, Geraldine. Kahit siya glabang ganihanan o nasbagan sa sakyanan. Mausap na insulti sa mga tao nga nagtaho na ako. Nga nalagpot kining akong apo. Salbahis ang driver ato sa kinana. Pero surrender man lang. Siya pa ang nagdaas yung apo din sa klinik. Unya, kumusta naman siya? Okay naman siya. Gawa siya ng mga garas-garas yung siko o tuhod. O bantod pa sa bata o sa mga nakakita. Warman ko rin noon, mabunal lang yung lagpot lang. Ginoo ko in town. Ayaw na di kusba, Geraldine. Kung di ka gusto ipakuha tangang mama ni mo. Lola! O, sige. Magpaabot minimo, Norma. Bye. Ipakuha gyud ko nimo ni Mama, Lola. Geraldine, paminaw og maayo, ha? Og sabtang matag isulti na ako nimo. Day, tiguang na mas lula. Sahay sab, sa kadaghan sa akong mga trabaho, madugay na gani ko pagkuha nimo sa eskwelahan, day. Nakonsensya kay ko sa katapusang nahitabo nimo. Nga nadasmagan kag sakyanan kay wata ka makuha dayon sa imong eskwelahan. Masuso ka pa din ka na nako, Geraldine. Tungod kay nagbuwag ang imong mga kinikanan. Ug may kanya-kanya na sila karong mga pamilya. Mao nga, adto lang una kang mama nimo, day, ha? Man ko maanad sa ila, Lola. Unya ang bana ni Mama, kay dili man na akong papa. Dili lang ko dito, Lola. Maluoy ka. Wa ako'y mahimo, apo. Anak ka mas imong mama Norma. Maong obligasyon ka niya. Siya na'y mo patiwas ni mong eskwela, day. Pero sige lang. Duaw-duawon lang unya taka dito sa ila, ha? Og ikaw, muduaw sab ka diri ako. Dili lang ko, Lola. Dili lang ko dito sa ilang mama. Anilang ko nimo. Ay, Geraldine, dili ka senyorita dinhi. Sama sa didto ka papuyo ni Lola nimo. Kay ikaw man ang kamagwangan, mutabang kag atiman sa imo mga manghud. Sa mga buhatonon din isbay. Samtang to ako sa trabaho. Nakasabot ka? Oh, ma. Halalakaw na. Labi tong duha ka basket nga bulingon. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sayo kong namalmal sa mga bugat nga trabaho. Imbes nga sa akong edad magduwa pa ko, apan pulos bugat nga trabaho ang akong gibuhat. Kay ako may mahibilin sa akong mga manghod, samtang magtrabaho ang akong mama. Usahay, musakit na ang akong uog, dughan sa kabugat na sa akong trabahoon. O sa primero, okay raman mi sa akong stepfather. Apan dihang 12 years old na ko, og nadalaga na ko.
Kabantay ko nga magsige nagtanaw na ako ang akong stepfather. Usahay, mulili. Ako lang tong gibaliwa, kay nagtuo man ko nga gibantayan lang niya ang akong mga lihok sa bay kung nitrabaho ba ko. O niya? Oo, niya, nagbata. Ayaw magsama ha. Geraldine, nagmata ka na ba? Kasi kay buhaton dire. Oo! Lakaw na. Uma! Lakaw na nga mura lagway na itabo. Kaya wa ang ginitabo, di ba? Wa man ko'y kibuhat ni mo, di ba? Oh, di ka man lagi, Geraldine. Uy, daga naman din ako, apo, oy. Bibi, pagaksak ko ni mo, apo, be. Lala! Ni Chabaw ka manggug maayo, di ha. Kimigaw ka din manggug maayo, ha? Ripunanda ko ni Tito Vic, Lala! Unsa? Usa ko ning binuanga ma. Nga nang gipatawag man nimong Vic dinis barangay. May kimikuyog ning manyakis ni mong bana. Kay gisuwayan eh, o grape ining karahong nako si Geraldine. Unsa? Ha? Dili na mabuhat ni Vic sa akong anak. Dili ba, Vic? Hindi na, uy. Buhat ko taon. Wa ko lang buhatan ni Geraldine, uy. Kay... Repontenta tika, Geraldine? Tarong liya, uy. Gusto na ning husaya. Dili ni makaayo sa akong apo. Kuhaon ko pagbalik ang akong apo, Norma. Sa sitwasyon sa imong apolola, among nakita nga dili paigo ang gibuhat namong mga health workers nga counseling niya. Nagkinahanglan gyud og usa ka psychologist doctor ang imong apo. Ha? Unsa man na siya nga klase nga doktor? Tungod sa among kapobre, wag gid mi makaduol anang psychologist doctor kay wa man mi kwarta. Apan, ang gikabalak anak ko og sa akong apuhan kay may panahon nga tulala ko. Dili na ko gusto nga mugawas-gawas sa bay ug usahay makahuna-huna ko nga magpakamatay na lang ko. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, hapit ko ma-rape sa akong stepfather. Mura man kog na trauma, kay dili man jud ko makalimot. Niagi na ko og counseling sa mga health workers, apan maura may gihapon ang akong gibati. Kinahanglang magyud ko mga buduol og psychologist nga doktor, kay usahay baya makahuna-huna na ko sa pagpakamatay na lang. Ikaduhang pangutana, mahal ba ang pagduol og psychologist doctor? Kay pobre ra man gud mi. Mauwa pagid ko kapacheck up og psychologist. Asa man mi mo dool nga dili mi madak-an sa gasto. Ikatulong pangutana. Pag mabdos ko no ni mama nako, sige ko no siya og hilak kay nagbuwag man sila sa akong papa. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong usahay magsakit ang akong dughan og maglisod ko sa pagginhawa? O tungod kay permisad kong kasabaan ni mama? Ikaupat nga pangutana. Nadasmagan sad ko og sakyanan sa 5 anyos pa ko. Mao kato ang hinungdan kung nganong magsige sad og sakit og pitik ang akong uo. Pero wa man sad mabundak ang akong uo adto. Ikalima og katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton aning tanan?
Kay bisan og makakita og makadungog lang ko sa tingog sa akong stepfather, mahadlok naman ko. Mauna ba ni gitawag nila nga may anxiety na ko og depression? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Geraldine. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usama man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usama man ako ka drug addiction specialist. Klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Minya Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a firm hand and a tender heart foster a better choice. Di ko nung tanag kinahanglan og bright sa panda dato or kinahanglan tag helping hands og heart nga mo bati mo feel kung unsay atong napaminawan sa atong kaugalingon. Ang atong magtatampo karong adlaw si Geraldine, 16 years old, wala niya gibutang ni dress, usa siya ka estudyante. So ako lang ning tubago na nyo. Sa mayong pagpaminaw dahil diya ni sa mga Nabasquez family diya sa Karkar, Cebu, mga De Los Santos, another De Los Reyes family diya sa Bulinawan, Karkar. Naulbin na ni Yula o ni Efren. O si Ma'am Blazy Kamomot diya sa Naga City. Ayong pagpaminaw diya sa akong mga silinganan diya sa Naga Kantawan, no? O kinsa pa may akong i-greet nga lain, mao na lang kana no kay wala ko listahan diri. So ang problema ni Geraldine, medical o emotional, no? Kula ni paningkamutan Geraldine nga matubag na ko na imong mga pangutana. Unang pangutana ni Geraldine, hapit ko na rape sa akong stepfather. Mura man ko na trauma kay dili man ko kalimot. Niagi nako og counseling sa mga health workers. Pan maora may gihapoy akong gibati. Kinahanglan bagyud kong muduol og psychologist nga doktor. Well, kay usahay baya makahuna-huna ko og pagpakamatay na lang. Psychologist or psychiatrist, no? Pwede ka mo dool. Life is too short. Do not make it shorter by committing suicide. Suicide is an introverted murder. Dili na siya makasulbad sa problema. Well, hapit ka ma-rape, so na-trauma ka, so namagod tay level of stress ning aning kinabuhi kung grabe gyud ang severity sa stress, mahug ni siya mari nga severe anxiety problem nga post-traumatic stress disorder, no? Pwede ka na mo matagaan og anti-anxiety medications ani. Counseling can help but in consonant together with pharmacotherapy nga natay mga anti-anxiety medications nga pwede na mong mahatag, no? Ang mga psychologists naman sa mga doctor of philosophy ani dili ni sila ka resita og mga tambal. Mga psychologists dili na sila ka resita og mga tambal. Kaming mga psychiatrists, kami mo makaresita og mga anti-anxiety medications. Kaduhang pangutana, mahal ba ang pagduol og psychologist doctor? Di man, kung depende, no? Again, ang psychologist dili ni sila medical doctor. Ang medical doctor kami, Dr. Rene Obra nga psychiatrist og daghan pa din ni sa Sugbo, pwede nimong maduolan, no? Kay pobre raman mi, walay budget, mo duol asa nga. Pero mo-suggest ko ninyo nga adto kag Vicente Soto Memorial Medical Center. Pangitaan nyo diya si Dr. Villero, Basobas, Dr. Tampos, wala atong mga consultant diha karon, no? Inalang gi-refer mi doc ni Dr. Rene Obra, no? Matagaan ka og anti-anxiety medications, no? O kumingon nga dili effective ang counseling, but sa among pagpanambal, kinalang naapoy anti-anxiety medications. So sa may mga anti-anxiety medications, nata diya, mangingalan lang ko mga pipila, no? Alprazolam, kanang clonazepam, mga benzodiazepines, no? So dili kabot pasabot nga moduol kag psychiatrist o psychologist nga nabuang na ka, ha? Of course na may mga nabuang na nga pasyente, pero daghan kay may mga pasyente nga that in psychotic level o proportion. Lahi man ang anxiety lang o psychotic, no? So mahatag mig anti-anxiety medications, dili pa pasabot nga nabuang na ka. Kay kung ang tanang mga
psychiatrist na buang na ako malikon sa makausap pa every time tibihon ko o na ako'y speaking engagement kining tanang police, security guard, coast guard, bumbero, maestro, maestra, mga tug-abor pulos dahil ni mga buang kay mga riman ni namo. So dili pasabot mga tukang doktor ni obra pagkonsulta ka na buang na ka. Kuhaan ng stigma ang nasa atong utok, no? O nang hinay atong asinso aning kinabuya kay dili tapas mga Amerikano nga practical review kayo. Okay? Sunod nga pangutana, pag nabdos ko no ni mama nako, sige ko no siya og hilak kay nagbuwag man sila sa akong papa. Mao ba sa hinungdan kung nganong usahay magsakit ang akong dughan og maglisod sa paginhawa o tungod kay pinmi sa kung kasabaan ni mama. Pinmi kang kasabaan ni mama, emosyonal lang imong mama natong nang nabdos ka kay nag-separate siya sa imong papa. These are factors that might contribute to your present condition right now, no? Kay ang developing fetus nagdepende po sa nutrisyon ay hatag siya ang mama. Kung ang imong mama walay saktong nutrisyon o under stress perme atong nabuntis siya nimo, mampektuhan gyud ang baby nga nagtubo sa iyang tiyan, no? So mo nga kinahanglan po ni sila og kanang psychotherapy, no? So anyway, daghan pa man kayong mga butang pag mahimong mahinungdan. So sa pagkakaron labi na kay naka-experience kag traumatic experience, pwede ka nga moduol og psychiatrist, no? Pwede sa kang moduol psychologist. Okay ra po. Okay? Kaupat ko tapos ang kaupat nga pangutana. Nadasmagan sa kog sakyanan. So 5 years pa ko mao kahaning hinungdan, nabundak na akong ulo. Well, daghan na ba sa nimog traumatic experience, no? So damagang kag sakyanan nabundak ang imong ulo. I'm not sure kung nakita kag usa ka neurologist o this can add on to the problem, no? Posible na kay bukol dia nga wala makuan or blood clot ba simba ko pero kuan naman kakaron. Pila 16 naman kakaron nya 5 years old da. Maybe wa na to siguro 11 years ago murag di na to siya mo hinungdan nganong ingon ana imong kahimtang karon, no? So anyway, part sa imong history to siya, no? Sunod nga pagpunta katapusan unsa may akong buhaton aning tanan kay bisan og makakita og makadungog lang kong tingog sa akong stepfather, mag-anxiety na ko na siya. Well, maglikay lang ka nga dili ka magkasugat sa imong papa, imong stepfather kay namatay gitawag og re-experiencing signs and symptoms, mag-flashback or bisag dili imong papa imong ikasugat, mo simblan sa imong papa, stepfather, maka-remember ka sa traumatic experience katong hapit ka na rape niya. Okay? So, I hope nakasabot ka sa kung i-speaker ni mo Geraldine og dool og psychiatrist. Minus ka gas po, budget ngadto sa Vicente Soto para mahatagang kag anti-anxiety medication. So, inaot na kayo nagkutlo nga pagtuluran ngadto sa libuan millions nga minas tong programa karon kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa inyong makanunayang pagpaminaw sa atong mga programa sa Remen taas kitagrado din sa atong lugar.